dapat na undangon. Kinahanglan lang ang atong kooperasyon para natupay sa atong kaugmaon. Mintras na apay oras, let's stop rabies, stop rabies. Una sa tanan, dapat nato masaktan ang kining sakit nga gikan sa pinaakan sa hayop nga sama sa iro nga buang. Kung ikaw madutlan, way makaayong tambalan. Tawag ani rabies, symptoms ala zombies, ganahan og kangit-ngit, wild ug hydrophobic, maglaway-laway, hinay-hinay pagpatay. Mauni nga dapat dita mo kumpiyansa bay. Unsaon na ni? Unsaon gyud ni? Ang rabies nga sakit dapat undangon gyud ni. Dili nato itugot nga magpadayon rani, aron ta makakak-on at talog IEC. Ing-ani rani, buhaton gyud ni, pabakuna sa iro kada tuig gyud ni. Pwede pud pakapon kay makatabang pud ni, dili madapan ang iro sa among responsable kay ang rabies makamatay, dapat na undangon. Kinahanglan lang ang atong kooperasyon para natupay sa atong kaugmaon. Mintras na apay oras, let's stop rabies, stop rabies. mauni ang among panawagan diri sa syudad sa tanang katawhan. Kung igawas ang iro, dapat nimo ubanan. Ayaw pa sa ti maglatagaw sa dalan, nganuman basig makakontak og rapid. Mapaakan kini ug unya makasakit, mukatay ang rabies, paspasug dali, di nimo mabantayan, dead na si doggy. Come on, unsaon na ni? Unsaon gyud ni? Ang rabies nga sakit dapat undangon gyud ni. Dili natong itugot nga magpadayon rani, aron ta makakak-on at talog IEC. Ing-ani rani, buhaton gyud ni, pabakuna sa iro kada tuig gyud ni. Pwede pud pakapon kay makatabang pud ni, dili madapan ang iro sa among responsable kay ang rabies makamatay, dapat na undangon. Kinahanglan lang ang atong kooperasyon para natupay sa atong kaugmaon. Mintras na apay oras, let's stop rabies, stop rabies. To our fellas in the hood, let's make Davao City rabies free. To our family and friends, let's make Davao City rabies free. For the next generation, we can make this country rabies free. For rabies free Philippines, make Davao City rabies free. Come on, unsaon na ni? Unsaon gyud ni? Ang rabies nga sakit dapat undangon gyud ni. Dili natong itugot nga magpadayon rani, aron ta makakak-on at talog IEC. Ing-ani rani, buhaton gyud ni, pabakuna sa iro kada tuig gyud ni. Pwede pud pakapon kay makatabang pud ni, dili madapan ang iro sa among responsable kay ang rabies makamatay, dapat na undangon. Kinahanglan lang ang atong kooperasyon para natupay sa atong kaugmaon. Mintras na apay oras, let's stop rabies, stop rabies.